sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanin. Maigsuon ni anata sa ikasiyam nga adlaw o katapusan nga adlaw sa atong nobinaryo alang sa atong segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect sa 9 days? Raise your hands. Pwede na mo mga mata yun. Kinsa man ang first time? First time, karon pa yun katangbo. Ano yun sa pwede pa ka makakawit sa purgatorio. Bitaw, bisan pag mahuman nato ang siyang kaadlaw, makumpleto nato, apan wala ta makasunod sa kinaiya sa atong gidebosyonan, huwag niya po na kapuslanan. Mauna nga padayon ta nga maningkamot nga masunod nato ang mga hiyas sa atong mahal na Birhen Maria. Ato sa iyampo ang atong giatubang nga krisis karon nga mahunong na unta ni pinaagis pa nga mas mahal na Birhen kining COVID-19. Padayon utang mag-ampo ug magpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga benefactors, mga donors na siging tabang nato dinhi alang sa atong mga panginahanglan. Aron maandam ta sa pagsaulog nining Santos nga misa, ato karong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw o pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron nga iyang katawhan sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa himaya sa Dios. Mao usab ang may tungod kaninyo. Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan, ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsorio. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Bulahan ang katawhan
kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig sibo gikan sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga napulong kuldas, awita ang iyang mga pagdaig. Bulan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Ang katarong kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugma siya sa husto ug matarong. Sa kaluoy sa Ginoo napuno ang yuta. Bulan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Bulahan ang nasud kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang ipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo. Nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Bulan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kayo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya ug tungod diini nagtumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa ipapatubo sa paan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak isingkit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayon ninyo siya. Dili ba ang 5 ka gagmayng langgam ibaligya man lang og 2 ka dako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung kamo'y papilion, asa man mo, maglingkod mo diha o maglupad-lupad mo aning atong kisami. Maglingkod ako. Ingos Kristo, labaw pa kayo mong pili aning gagmayng langgam, sige lupad-lupad.
sige tingog-tingog. Pero kana kuno sila giatiman as Ginoo. Way usa na ang gikalimtan sa Ginoo. Kita labaw pagpupunta sa tanang gagmayng langgam. Muna ang iyang hagit nato ayaw kahadlok. Unsa may bungas kahadlok nangilad kayo na di gyud madawat sa Ginoo. Ibaw mo kunsa ni as una niyang gisulti, pagbantay mo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Mahadlok na ganita, awa na, mahimo na tang tigpakaaron ingnon. Nindot kag buhok, nagpakaaron ingnon ra ka, imo ra man ang gipariban-riban, imo ra man ang gikulor-kuloran. Nindot kag naw, imo man ang gimik-apan, nagpakaaron ingnon ra man ka, di man ginatinoon. Di ba? Ingka, nindot kayo kag kuan batan-on kay ka, nagpakaaron ingnon naman ka, 80 ra ka. Pakaron ingnon lang. Kamo, di mo tigpakaron ingnon. Sahay. Ang butag, di ba ka kanunay? Kaning nagwali, di nitig pakaron ingnon. Otro sa pakaron ingnon dayon, majud ko'y gidawat sa kulikta. Labunay, daghang kay gisuot sa bulsa. Ang kuya, umingon ko, mga igsoon, putlan na natagsuga, magsikan koleksyon ta. Wala, patay ko niya. Yang ano na, hadlok man. Doon na may kahadlok na nagtukmon, mao na nga mahimo na tanting pakaron ingnon. Muna mag-smile dayo sa atubangan. Ana, unya dito sa luyo dayo sa iyang una-una. Patud. Muna din mga tao nagpunsisok, nagtumbanay na gani ang uban, kuyog sa dito ang mga Pariseo. Si Jesus nasayod ng daan, daghan kay ni sila, aron kuno, malipay ko nga pala, sikatan ay nako. Pero nasayod na si Jesus, matod pa niya, kining mga tawhana, maorasan ni mulansang nako sa cross. Din ako mailad aning ilang kunuhay, punsisok. Di ba? Parang kilala ka rin. Ingon siya, kani, simba-simba sila, buntag, sayo kayo, simba. Kay baon na pa. No? Okay, karon ka mo niya. Alam mo, ang kuya, umingon na Ginoo, parian, sa misa, baon ako sa nahunan. Nakaroon, aron dita mahadlok, doon ay gisulti si San Pablo, gisubli sa pagsulti sa atong Salmo Responsorio. Nga nindot kaayo kung ato gid siya bang dawaton sa kinasing-kasing ba? Kung sa may gisulti San Pablo sa unang pagbasa. Nindot ako ginindutan ko ako, ginindutan ba mo atong iyang gisulti? Awa mo ka nindutin. Ningon siya dinhi ang Dios, gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw o pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Gipili gyud kunutas Ginoo aron iyang makatawhan. Ang tanan nga nituo ni Kristo gipili na nas Ginoo aron maiyang katawhan. Kamo nituo mo Kristo? Ito. Wala. Gipili na mo sa Ginoo. Nya matod pa dinhi sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nagipili sa Ginoo aron maiyang. So gipili na tas Ginoo, nya bulahan kay ta. Nya karon bulahan mo o alaot. Bulahan rin. Nya mangapit ang imong bana, nya gipili man jud kas Ginoo, bulahan pa ka. Bulahan gyapon. Nya masunog ron imong balay, iguli nimo. Nya namatay pa gid imong anak, naapil sa sunog, moingon pa ka nga bulahan ka. Bulahan gyapon. Si Maria nagpabiling bulahan. Ang iyang kasing-kasing nagpabiling nga bulahan, di ba ni
gideklara mas Maria during sa Annunciation. Ningon siya, sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Kay nahinumdom kanako ang akong Dios, nahinumdom sa iyang ubos nga sulugoon ug naghimo siya dagkong butang dinhi kanako. Muna gideklara ni Maria sa pagbaptos niya ni Jesus at tubangan ni Isabel. Karon pag-abot na sa panahon nga ang iyang anak sa iya mismong atubangan ni Maria gikulata og maayo, gidagmalan og maayo, hangtod gid atong pagbarog na niya ng iyang anak gabitay na sa krus, galit-adlit-ad na galisod na ginhawa. Unsa kay gisulti ni Maria? Maingon pa ka siya, bulahan kay naghimog dagkong butang dinhi kanako ang Dios. Ngana pa kato siya. Pagkabulahan nako, nakaanak ko nilansang sa krus. Nakaanak pa kato Maria. Anak ko dito po, utang ng isip. Gibutan pa ng kagalingon ba inyong anak, ikabot mo sa inyo, gikulatag na inyong silingan, galisod na ginhawa, makaingon pa ka, pagkabulahan ako, nakaanak ko ano. Dili yun. Yawan o. So, kita, dating paita, dali kayo mawa ang atong pagdawat na kita pinili sa Dios, na kita bulahan. Dali kay mawa, makalimot lang dayon ta, damagan lang tag kasakit, damagan lang ta o mga gitawag na itong kapakyasan sa kinabuhi, mga problemang dagko sa kinabuhi. Dali kitang moingon, ngano man Lord, ngano man. Masakit lang tag COVID, ngano man Lord. Dili lang bayaran ang utang, ngano man Lord. Ako gabi akong gi-instructan ang pipila ka mga sakristan nga naghappy-happy dire kay human sa panihapon. Akong giingnan dong, muuna kong sakaha niya kanang last days lang mo kutob. Yes, pader. Yan sila. Nagkan sila diya. Niya, mo itong sakan ako. Ito. Nahinumdum ako, napaday ko yung haton sa opisina, di na to sa kuagi loyo, dito sa opisina, daghang ko kibuhat, hangtod nga, daghang pa nyo ko giatiman, tumbasa, tumbasa, daghang pa maday kayo mga messages din sa messenger na upan ako nabasa, so sikong basa, kay bahin man to sa mga kulikta, donations, hangtod nabutan kung hapit na alas 12, na magyat ko yung singgit-singgit sa dining, akong ginao, dito yan mo sila. Paska ni ulbo ang ako kasma. Ako yun silang gikasabaan. Nawagin ang akong pagunahuna nga bulahan yun ko. Nga napari ko din niya na sa Kristan na mga di maminaw na ako. Pagkabulahan na ako. Na ay mga sakristan na ilan-ilaro lang ko sa ilang ingon nga, yes, Father. Kanang tabang dinaw ta ko masuko, portigin akong sukuan. Gabi mura na dyan kong giyawaan. Naniingon ko nila, mauna lang na inyong buhaton din na inyong gubon ang tanan akong instruction. Ala, pamuli mo sa inyo kay mabuhi, lang yung kukuha mo. Abot, namuli ba ito sila? O baka ito mong sige may ratag matay ka pareha ka. Matay ka. Grabe sa inyo. Abot na ka. Ilhan man yung magkita ni. Kaya kung saan nagkita ni, kusmon mo kignaw. Wa man mo smile. Mao na usahay inana na ta kung dili man kanunay. Ako sa nagkahuyangan. Ano bang pagkabulahan ako nga naay mga sakristan nga nialagan, pagkabulahan ako nga naay mga choir, pero ikabati na ako nga wa mo tuman sa instruction ingon ko. Choir ay sing patuyon na. Kabantay mo anak. Kamu bulahan ba mo ana mo'y anak? Kamu man mga minyo. Bulahan ka. Ya, wa mo magsigyaw-yaw sa anak. Ayaw sa Diyos. Kada, mau na. Kamu mga asawa, nakaingon ba mong bulahan mo, nga naamoy bana? Okay. Oo, niya. Kung makita mong nangapit na, moingon ba mo nga, bulahan ko? Di na. Mo lagi na. Mo nakaroon, ato kini siyang mintinon. Mintinon ta gini, di ta malimot
nga magkinaon sa mang panahon bulahan ta. Muna nga niingon si Jesus, ay mo kahadlok anang makapatay sa lawas, kanang makapasakit sa lawas, kanang makadaot sa inyong lawas, pero dili makadaot sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo, ang Dios, kay gawas nga mupatay sa lawas, itambog pag mo sa impyerno. Nya unsa may kontra kay sa Ginoo, kana gyud sala. So gabi katong akong pagpangasaba sa mga sakristan nga wa motuman sa akong instruction, kandidato na ko sa impyerno. Muna karon buntag ni misa ko karon, ako ning gisulti aron kahibaw mo maato kandidato ko sa impyerno. Ya, saman kuyog mo. Mo kuyog dili. Sige, ang mo kuyog ayaw tindog. Nindog na ta. Imuon nato karon ang atong katapusan nobina sa atong mahal na Birhen Santos na Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghog kuyamot kainahan ang Birhen Maria sa Santos na Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agap, nagtudlo ug nagbukbok kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo o midasig siya kang Santo Domingo mabulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini na bag-o ug nakalikawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon o masalikod nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa ikasiyang nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, o bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Jesus nga gipahibalo kanimo ni Arkanghel Gabriel. Si Jesus nga natawo sa imong ulay nga sabakan. Si Jesus nga gianak mo dinhi sa kalibutan aron mahimo nga among kahayag, tambal ug kaayo. Si Jesus nga gitawag nga hari sa mga Hudeyo ug gitugyan sa ilang mga kamot alang kanamo. Si Jesus nga namatay sa krus aron pagluwas kanamo. Si Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Si Jesus nga nanaog ug nisaka balik sa langit. Si Jesus nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Si Jesus nga nagakorona kanimo isip rayna sa langit ug yuta. Ug si Jesus nga nagaampo sa Dios nga Amahan nga paambiton kami sa iyang himaya. O maaghop nga Senyora, ihalad namo kanimo ang masilaw nga mga bato sa imong Santos Uyamot nga Rosario. Kahimot ikini sa pagdawat ug baslan mo ang among paghalad niini sa pagtugot sa among kinasing-kasing nga mga gipamumuyo sa Dios. Natapos na namo ang mga pulong nga gipahinungod kanimo sa mga anghel nga mao ang maghimaya ka Maria. Natapos man usab namo kining nobena alang kanimo Santa Maria, kinsa lawod sa mga kaluoy, inahan sa Dios ug inahan man usab namo. Iampo mo kami nga mga anak mong makasasala ug hatagan mo kami sa grasya ug himaya karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang inyong itubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay makalikay sa mga kagubot ug pagkabahin-bahin. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ang atong nasod makabangon na gikan sa pagkatunas sa moralidad ug mahilayo sa mga pang-abuso sa gahom. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang mga masakiton nga nataktan ining COVID-19 virus makabato na og himpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Nga ang salugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kani. Nga ang mga nangamatay banhaw na sa Dios ug iisa ngadto sa langitong himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi siyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakapot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipanamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So kaluhiboon ang paghalad. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo ug sa iyang mga alang sa pagdaya ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapasalanan sa Pilipinas Santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaang sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen o na Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay, matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria kanunay Birhen. Kay nanapkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
dahil magagaan ni sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mibikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatag kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik man. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo.
Naghihangop kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsunan. Kordero sa Dios, managawag ka sa nasala sa kalibutan. Kordero sa Diyos, managawag ka sa masala sa kalibutan, kalili kami. Kordero sa Diyos, managawag ka sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalima. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ang iyong kalawag kanino, kani pamulong lamang ang mga ayaw ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagin Kristo nga among Ginoo. Amen.
Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, aunta mapanalipdan mo kami batok na ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alat kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, niining atong katapusan nga lubinaryo, ikasiyang maadlaw, atong gihapong pasalamatan ang mga katawhan nga nagduyog nato ug nag-alagat aron malampuson kining atong misa. Una, ang tanang na naglimpyo din sa atong simbahan, ang sayo gitaw na silang panglimpyo, niya ang atong mga frontliners, ang atong mga lectors, ang atong love offering assistants, ang atong singer, ang ato diri mga sakristan, ug ang nag-atiman diri sa sakristiya, ang nag-decorate sa atong kaning mga bulag, kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Ato sang pasalamatan ang mga ni-offer karon, ni-offer ani mga sobre, pinanguluhan sa atong bread and wine sponsor karong misaha nga mao si Mr. and Mrs. Gilbert and Verna Dosdos. Ato sa salamat. Niya karong adlaw mao ang atong paghimo sa una sa pagpanghatag sa ato ng mga gipang-impake nga mga bugas, mga 1,000 na siya kabuo. So ang atong mga lay ministers sila mo distribute karon niini ngadto sa mga balay-balay sa matag kapilya nga gipanglista naman sa natudaan. Susugdan ni pag-distribute karon alas 8 sa buntag. Niya atong iampo nga maayo lang sa dangilang pagpang-distribute sa atong mga lay ministers ngadto sa matag kabos nga pamilya na atong hatagan niini. So uban sa dani pagpanghatag atong iampo ang tanan ng mga donors aning maong mga bugas ug mga sardinas, biplog. Niya karon sa adlaw ato sang himuon ang atong grand Rosary Motorcade isip atong prosesyon. So magsugod puntas alas 4 sa hapon. Atong iampo maayo lang ang panahon aron ang dunay mga motor kuano niya ato lang sa hangyoon ang atong mga kasilinganan na maagian ang atong ruta mao mangyapon kadto padung sa Santa Cruz, San Roque, ngadto sa Tabla, Patigog tangadto padung na sa Lataban, ali padung sa Sambag, Kurba, nya balik dinhi.
iyampo nato nga maayo lang sa dunta atong dagan, maayo sa dunta ug atong barangay kung takaw niya ninyo maka-provide sa og atong mga barangay police na magpuna sa nato aron maka-guide sa agianan niya atong paningkamutan na kanitingali atong iprosesyon ng Santos na Rosario imahin atong paningkamutan na mao ni atong mabutang kay dili patima man to atong pasigada kay dako-dako ang karon kaninang gamay or ngay dako ani kanina lang tingali kinadakan itong dado no papasan ta ni sa Kristan isip finance sa ilang or ako baka may magpasan para makabawi sa akong pagkakandidato sa impyerno. Ako lang yan ang pamalandungan ng hapon. Kani akong pasanon, makita niya mo na ako nga gidatugan ang dako kay imahe. Sa may finance tingnan sa pare. Nya, salamat po ta. Naduna na yung mga sponsors, ang atong mga packed meals para sa atong mga misa sa pista. So, Osbunako, ang atong pista mases, ugma, alas 6 sa buntag, nya alas 10 sa buntag na panguluhan sa atong Talahorong Auxiliary Bishop sa Sugbo, Bishop Medifel Milunes, ug uban sa mga kaparian na atong mga bisita ng higayuna ugma niya ang ato sa sunod na misa alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Amo na itong mga misa ugma. Halilasan mo dire niya bahin-bahinon lang nato gasa tamanambong ani aning ato mga misa. Nya nasa ko'y update ninyo sa atong ipamaligya dinhi nga kadto mga slots ba. Ganahan pa mo maminaw. Ganahan pa mo palit. So sa atong 3,500 ka mga slots na gibaligya as of yesterday nahalina na ta og 1,575. Ang nahibili na lang na available slots 1,925. So gusto mo malangit lang first come first serve 1,000 na lang nagkajutay na. Tag 1,000 na siya. So palit mong tigil makabuo ka siguro na mo malangit kung napuon ditso na. Pero buang mo lagi ang punta kandidato lagi ang punta sa impyerno. Ako mapalit man ko ani ang mga slots, makapalit man ko ani labing minus 15 slots every week. Kaya nga akong tanang stipend ako mangipalit. Ana, ambot malangit na ako ana, ko siguro. Mga saba ang yapon. Karon gabi din ako mga saba, ako na sila inom bisan alas 2 kadlaw do okay ra. Kaya ako inom. Karon ako na sa kasaba sa mga ginikanan. Tinarong ta sunod tas Ginoo di ta mosunod sa atong kahadlok aron sama ni Maria mahimo kitang bulahan nga katawhan kay gipili sa Dios aron maiya. Ako sa dimong hangyoon sa pagkritik kaning atong sound system gasigi pa man sila adjust nindot biya kay ni one of the best man nga sound system pero ang pag-adjust magdepende magdunas timpla sa naminaw. So gukuro na sa atong technician. So hatag lang sa niya mong comments either inyong i-text nako or i-message sa messenger unsay inyo sa observation pero kanang tinarong ha dili sa bugal-bugal kay may impyerno man pud mo ana kanang unsay makapasatisfy nimo kay kon ma-specify lang na nimo apadya di kay ko ganahan kay di kay ko klaro sa mga wordings murag lubog kaayo ana karon or sipa ra kaayo ay sulti lang kanang imong na batian kay ato nang ihatag nato sa ato mga technicians aron sila na mag-igo nga mo balanse kay daghan man kay adjustments diri makatimpla-timpla man ka bisan unsang klasiha sa projection sa atong sound. Mo na hatag ko sa inyong comment either satisfied, dissatisfied unya ngano man ug satisfied ngano man dissatisfied ngano man. Huwag ka di ka ikatubag sa ngano man, ayaw na lang text. Sige, manindog na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Makausap ka ninyo.
Ato karong awiton ang Salve Regina. Iampo mo kami, Santa Mainahan sa Dios. Rinay mo kaming tapos. Magampo kita, o Ginoong Dios, itukod ka namong imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang atong santos na misa. Ato ning padayonon pinaagis pagpalambok sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.